Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Atong klarohon pizza 26 naman upat na lang ka adlaw di ay June 30 na. Sa atong padayon nga countdown, upat ka adlaw na lang June 30 na. Mao na kana mga higala ang mando sa balaod nga mukanaog na sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia gikan diha sa Kapitolyo, sama sa pag-check-in sa hotel, atong pasidan-an nga June 30 alas 12 sa udto mo check out na. Wa na extension wa na extension. Pahinumduman na landaan nga pwede rang tabangan sa pagdaa sa iyang mga butang. Ato ning gihimong countdown, karong adlaw na lang ang opisina og ugma. Kanang weekend wa na nay opisina. Pizza 30 na apasas buntag unsa pa ka iyang himuon. Ay karon ni anaman sad mga higalay. Orbida no, ang usa ka buwan nga nahabilin niya mga higala hangtod karon upat na lang ka adlaw. Weekend pa gyud nang duha, Daghan gyud panghimo sa Governor Gwen nga medyo makapa mura og mo igking og mo inat ang kilay sa mga Subuanon. Karon danapod mga higalay mga statements nga nagkatinubagay sila ni Cebu Governor-elect Pambari 4 o kini si outgoing Governor Gwendolyn Garcia kay naunsang hitabo makagilaan niya niabot mga higala sa atensyon ni Bari 4 nga dunay mga government offices nga nag-abang diha sa Legislative Building. Straight to the point. Papahawaon na ni Gwen. Kanang puntuha may gala klarohon gyud na day kay ngano importante man ang naara sa diha aron nga dunay access sa mga tao. Kanang una nga kuan duha ni ato ning bukon ang maong pamahayag ni Pambari 4 kay kining usa natubag man Gwen, iyan ang gitubag, ang usa may wa sumpay ana niya matud pa ni Pambari 4 nga gipapahawa ning mga government agencies dinha, national government agencies mga higala kay si Gwen iyang giandam-daan kana sa Legislative Building. Magpaduol siguro siya ngadto mahigala sa Legislative Building. Dool ba kani sa opisina ng Glenn Soco, kay to man dito mahigalang vice gobernador iya man kaalyado, no? Kini ni ang aron nga puhon posible mahigalag himuon ba ka siyang konsultant day do na say opisina diha sa Legislative Building. Pero nitubag na karon sa Gwen nga dili tinuod nga ana siya mag-opisina sa Legislative Building kay to ako no sa mag-opisina sa Mandawi, kay kana kunong sa Legislative Building cheap ra kuno na. Ang iya kunong kumpanya to ako no sa Oak Ridge sa Mandawi kay social ang iyang opisina siguro dito kay kini sa Legislative Building cheap ra. Karon buntaga tagaan tanig pagtagad mga kaigsunan sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Senate President Chis Escudero mga sukit ti paminaw na mahayag na nga mahimong i-junk ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte pinaagi sa majority vote sa Senate Impeachment Court. Straight to the point. Mao na niya akong giingon lagi mga higala. Gidiscuss ko nang daan ninyo nga kanana ang 19 Congress wa na gyud time bisag unsaon pa. Wa na gyud. Kay ngano? Upat naman lang kadlaw karon adlawa ugma nya ang prosecution day wa pa kahatag silang reply. So wala na, no? Wala paglaom ang 19 Congress adto na sa 28th Congress. Nigabot sa 28th Congress, sila mo decide og naa pa ba sila jurisdiction og wa na. Pero man akong giingon, og mo decide sila nga naa sila jurisdiction, dunay na back up sa balaod gihapon, Og moingon sa wa na jurisdiction, back up by law gihapon na. Kay kini sa case of first impression man mga suking tigpaminaw. Unay klaro-klaro diha. So ang mo decide ang maglangkob unya sa Senate Impeachment Court. Unsaon man nila na karon. So ang voting ani simple majority lang. Kay lahi ang voting mga kaigsunan sa conviction, kay mas grabe-grabe mga conviction. Kung mo-convict ka og usa ka impeachable official, kinahanglan kag 2/3 votes. Specified ka na sa Constitution. No, sa to pa kung 24 ka mga senador kinahanglan kag 16 ka boto aron pagkonbikto sa usa ka impeachable official. Pero kung moingon tag mo decide sila sa mga rulings o uban pa, dili kinahanglan og 2/3 votes. So kinahanglan og 3 lang. So kung dunay 3 ka senador, atong ipon na kay simple majority man. Ang simple majority 1/2 plus 1. So ang 24 ka mga senador, ang 1/2 ana is 12. Plus 1, simple majority na daog na. So og makakuhag 3 ka boto nga moingon nga padayon tas impeachment kay duna gyud jurisdiction ning maong nga impeachment court, ang 28th Congress di mapadayon gyud na. Pero moingon mahigalang Senado wa na gyud jurisdiction. Kay ang giingon gyud sa atong rules nga kung mahuman ang usa ka kongreso, all transactions, all proceedings, all businesses nga gipahigayon sa unang kongreso wa na gyud human na. So good na punta. Straight to the point. Mo na giingon nga wa na, goodbye, wa na impeachment. Pero kung moingon mahigalang nga duna, ang gamiton po na nga kanana ang nga rules po moingon po nga continuing body ang Senate. Naat kanunay, dunay katarungan kanunay. Og moingon mahigalang impeachment court, ako mo respetar man gyud ko sa impeachment court. Kay sila man may dunay exclusive jurisdiction sa pag kinini ang hear mga higala ining impeachment. So kung moingon sila nga padayon ta sa impeachment kay dunay jurisdiction ta, makakuha og 13 ka boto, makakuha og 13 ka boto din padayon gyud ang impeachment. Ngano man tungod kay ang argument din lagi sa kon ang ingon continuing body man ang Senate. Unya dayon kini mga higala di man ni trial under Article 6 do man ni sa Article 11 kay accountability man so dunay katarungan pero moingong Senate wa na gyud di gikakuhag 13 ka boto ang nakuha hinuon 13 nga mingon nga di mapadayon. Amo na ang argumento gamiton na mingon po niya ang tanang businesses ang tanan gyud wa na humana. So new Congress na bago na pod sugod na pod kay kana magiingon all wa may giingon except wa may exemption diha wa man gyud except kung impeachment proceeding. Manang sultian ta na mong daan ini atong evaluation may gala klaro-klaro gani bisig asa mo dapig ang atong pabuton gyud ang impeachment court sila'y makabuot ana sila'y makabuto ana in either decisions mahigala in either ruling either moingon ang impeachment court naa or wa pwede gyapon musaka nga to Supreme Court bisig kinsa mo gabyado. Okay, so inana mo na mahitabo mahigala. Nagatanig pagtagad rumutaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Israeli ambassador to the Philippines Elan Flus ni hulagway nga nabalik na sa normal ang sitwasyon sa Israel subay sa gibatuman nga ceasefire tali sa Israel ug Iran. Straight to the point. So nabalik na mahigala no. Katong gihimong Trump mahigala. Unya dayon ingon na rin pag ceasefire mo human mahigala bombahe mga sukin tigpaminaw. Ala pag sabot mo pag ceasefire mo ato na nagkasinabot na mga kailan pag permiro mo raga gitaginot pa lang mga oras. Mura mga higalag mga bata nga gibuwag og sumbagay mo kawhat pag sumbag kay anistor.
Kay ningon man ko si Trump mahigala 6 hours, within 12 hours, within 24 hours. Wa man niya ina nga karon ceasefire, karon dayon. Ingon man sa nga do na pay 6 hours, do na pay 12 hours agi daginot usa. Pagkahapon-hapon na nasuko si Trump, naminaw ng duha ka leader. Naingon na si Trump, may gala ako anak ko malipay ining Israel o Iran, ha? Bantay mo ron. Ato nagasnabot na mahigala. O sige, ceasefire, anong balik na tas normal. Straight to the point. Kay importante man manghigala nga mabalik sa normal kay apektado ta oy. Kitang Pilipinas, mga sukitig paminaw tanawa. Ang presyo lang daas gasolina, grabe gyud. O nay epekto mga sukitig paminaw. Pero muna akong giingon nga kining Israel, o sa ilang claim og naa sa Biblia sad chosen people of God manghigala ato na sa sigurong tagaan pod og kay gayunan tanawa ang mapa sa tibuok kalibutan sila may gamay kay nga naso na ang katawhan sa Dios wa mangayog dakong yuta gamay ra pero og inyong i-erase pa sa mapa sa ako nang gingon i-erase kay mo man ni ang ilang objective ining uban nga i-erase sa mapa ang Israel ang uban gani dili mo to bisig ning Iran di mo tuo nga ni-exist ang Israel mao nang Hamas di mo tuo manang ingos from the river to the sea katong ni apil-apil og chant ana amot nagkasabot magkasla o sibot pasabot straight to the point point. Apil gani mo rally gani ay lang mo pagdadag placards nga labas sa kinakadalang importante kasabot ka unsa may meaning gid aning atong dadang placards from the river to the sea ilang i-erase ang Israel wa na Israel nya mo lang akong giingon kagamay na lang gyud nasod sa Israel gilibutan pa ng mga kontra niya sa una karon na amigo naman ang uban. Ang pangutanan dako mosugot kang Ginoo ana nga ang iyang chosen people wa na gyud ilang place para nila. Ato nang isgutag dugang. Kinig uban pa mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now aton pagtagad may galaon yan taon-taon sa dinestong programa kay kining labot sa witness labot atong kang Risa Hontiveros nga investigation og ingon sa may gala ang Vatikanon sa pikas bahin nagpahimangno nga di mo pataka og donar ha kay dunay nagpakatap karon sa Facebook nga kuno Facebook page ni Pope Leo nangayog donasyon. Ini mga tao no lain-lain mo na hunaan na kasama ang Nestor. Kanya ang uban mo tuo sad lima ka Santo Papa goy nangayog donasyon di muhatag ka no. So ang Vatican ingon nga ayaw na fake na. Dili na mao nga why website wala ay Facebook official Facebook page ang Santo Papa nga nangayo og donasyon. Kay kini bang mga kaigsunan nato simpre dona kay mga grasya god ganahan sa kang mo donate na unya tan-aw ni si Pope Leo ginangayo sa donasyon donate sa ka kay buhan pod mga higalag mo donate ka makadawat po kag daghang mga grasya no kay kini ang kuan man kinini ang nakahatag ka o nakashare ka sa mong grasya diha. Yan labi pa sa tupapa mo'y nanawagan. Una-una itong mga listeners nga si Atty. Rufil ganit manawagan mo donate ganita samot nag si Pope Leo. So niingon ang Vatican ron dili na tinuod ng iyang Facebook page. Okay. Na sa pikas bahin tagsaon tala na itong mga issues kay ubay-ubay man itong isgutanan mahigala. Pero ang si Israeli ambassador to the Philippines Ilan Floss niingon na nga nabalik na sa normal no mala gini akong giingon kanang pag-apil ni Trump ni ana mga higalang gubat diha mga higala sa Middle East duhay gyud dagatan either mahumandayon or mo escalate mo pabilo siya ngadto sa World War III. But calculated na nanda ang Trump mahigalan di ni mo pabilo kay ang makapabilo anak kung dunay nasod nga apil sa 5 permanent members sa UN Security Council dunay mo apil da mo nay makapabilo kay mao man na mga higalay mo kuan gyud mo pabilo nga to sa World War III kay mao may dunay capacity. So kining Iran pag tira mahigala ni Trump mga kahigalaan sa bomba nga gisakay adtong B-2 stealth bomber oy na karon undang na o pagka-undang mahigala nga na kuha na ang ilang nuclear program sa Iran
Yan ang giingnan. Sige, pagsabot mo, Israel o Iran. Pag-ceasefire na mo. Mao man to'y tuyo sa US nga makuha ang nuclear program diha sa Iran nga di na sa makahimo o mga nuclear weapons. Kay naghatag man na mga higala og threat sa tibuok kalibutan, threat sa Amerika. Threat sa Amerika kay apil gud ang Amerika ang giingnan nga death to Israel, death to America. Straight to the point. Pero labaw sa tanan threat sa Israel. Muna karon at least hinaot pa unta may galang malinaw na ni. Kay wa na may butang tag capacity ang Iran aning kalakiha. Doon ay ubang report mingon wa man mabungkag ang kuan, wala ra maka okay ra kuno. Abay okay nga piting pagka gubaa man to ni Sir. Aman lang pud ba? Ora bata bitaw na igog sukmag bitaw ni Sir. Gamay ra man ay lang kabalaka. Oy, gamay ra man mohubat. Ato lang agi katawa mga sukit paminaw laliban katong mga bombahang gigamit niya. First time to gigamit laday katong GBU 57 nga bomba. Putingil ngigang pagkakuano Ang US operation day mga sukit paminaw balikan na nato gamay. Dili to inadto lang nahitabo. Grabe di ito nga operation sa ilang US Air Force. Ang ato mahigalang makita diha nga mga main karakter na niya sa maong pagbomba sa Iran. Kining tuto nila manghigala tulo ka mga lugar kining Fordo, Nathan og Isfahan. Sikat man ni mga lugar mo bitingon si Trump bitaw nga kabati naman mo ana dugay naman makabati ang mga lugar. Na diha ang nuclear program sa Iran. Unya magistorya tag tinuod mga sukin tigpaminaw. Di pwede na mo isuos bulsa na si Trump. Uy, ngayon mo inyon nga man may civilian naman purposes ning among nuclear program. For civilian purposes naman Di ni mo madaog kanay. Kita bang istorya tag tinuod ba? Ibutang nimo sa 80 meters underground na day. Nga kung bomba lang mga higala nga natural lang nga bomba mga sukitig pa di na maigo. Ang US na gawin nga bomba. Kanang bunker booster nga bomba. Way lain. So di pwede nimo isuot bulsa nga for civilian purposes lang Kanang GBU 57 $20 million per bomb ana. Ang nagkiri mga kaigalaan ana katong B-2 stealth bomber kining akong gipakita ninyo karon nga eroplano. $2.4 billion ang kantidad ana ni store. Straight to the point. Ngilngig kay klasiha sa konoy. Mura sa cargo plane bitaw cargo plane inday kay bomba may da. Unya kuan siya radar absorbent. Grabe pagka-design sa Amerika. Ang China grasya ini day magtan-aw lang ang pida. Kuyawa din lang equipment sa Amerika Mura sa ni may galaog kanang show of force sa US ba. Ila pong gipakita gamay ang China og ang Russia nga kami may pinakahawod sa tibok kalibutan ang most powerful armed forces sa tibok kalibutan. Kini kong maong B-2 stealth bomber di makita sa radar. So limang ka ang pag-operate ani mga kaigsunan gikan sa US sa Missouri, state of Missouri dakin tuwa dito ang Whiteman kini ang airbase. Kini gong Whiteman airbase ko na siya. Si Lieutenant ko na gingana nga to si Lieutenant Whiteman katong namatay in taon nga usa ka lieutenant mga higala ni adtong pagbomba sa Pearl Harbor. Mao na preba sa ato bang Mactan Benito Ibuin Airbase kana sa Benito day kuan na sa Air Force na nga namatay. Sumoto kana si kuan mo ng Whiteman Airbase dito na sa Missouri. Dito sa US. Loy man kang paglupad ana mahigalagikan sa Missouri padung tabok dito sa Middle East. Pila ka oras kun dinuparay. Wa ko na ingon ta nga may prihanang na connecting flights day nga motugpa sa dito sa Qatar. Capable siyang mulupad sa kahanginan bisan pa mga higalag 37 hours in dakin. Mao na gitawag B-2 Ghost Stealth Bomber. Kay mura sa may galag di makita ang radar ba? Kasuway kag tan-aw sa radar. Bisa ka na sa barko may galakog. Mosakay ko barko ako man mga amigo ng kapitan nya arila de attorney. Sakay ko dito. Makita ang radar ni store. Kanang kwan mo bitaw nang og di lang matuog ng tigbantay diha di gyud madas magbarko. Kay makita man radar ultimo god kahoy nga
naglutaw day kita sa radar. Ba't kini maong bomber nga tos kahanginan di makita? So pila gud ka nasod ang ilang pila ka airspace ang ilang gitabok. Gikan sa Missouri sa US. US gud gikan dito sa mainland sa Amerika giday. Gikan dito ang bomber. Unya nilupad mga higala padong dito sa tabok sa Atlantic Ocean. Kapila nag-refueling. Kuyawan ang una-una mo inday kinong inana ka high-tech ning Amerika day. Liman kag way hunong-hunong guni. Di man ni pareha may galag. Para madto kag Australia panalitan. Lupad ka pa dong Singapore. Pagabot Singapore, connecting flights man na. Or di gani from Cebu to Manila, Manila to kan na. Or madto kag US, Philippines, ibutan ta Manila to Singapore, Singapore to Canada yon. Nay connecting ba? Kay kana mga inanang klase sa plano. Di man na basta-basta may gala imong pa man i-refuel. Nakining ila tungod sa kadako ining Bito stealth bomber nya bugat do nang damay higala 30 pounds do na nga bomba. So kas kay gasolina na ni store. Mura na og sa kanang sasakyanan pa na mas kas og gasolina kana bitawng 4x4 nga 4x4 drive bitaw day. Kontra sa 4x2 ra nga sakyanan. Kini ilad kas man ni kay tungod sa kabugat ba. Sumlupad ni intabok sa Atlantic Ocean. Pagman refuel na yon. Ang mo refuel mga higala, ang katurpong refueling aircraft as kangilngiga, no? Kita ka na doon ay mag-refuel to sa taas ba? Nga, kana na ang di ka magkatuoy na kin, pwede di ay yung paggasolina to sa taas. Kapila man nag-refueling dito sa taas. Multiple refueling. Ya, pag abot na po dito sa duol na yun sa airspace sa Iran, another refueling na po, refuel na po. Pag refuel dito mga higalab, kana, pag gasolina ba, nag-refuel dito sa taas, wa na mo, ingon nga mo, para lang sa Shell, kay magpagasolina ta. Wa, mo para sa Petron o sa Caltex sa Nestor, ha? Doon na rin dito sa taas, doon na refueling. Kuyawa, doon na ilang mechanism dito nga, i-refuel dito sa taas, pagasolinahan dito. Pag dayon sud na sa airspace sa Iran, ni-escort na dayon tong mga fighter jets. Di man basta-basta na ini mga higalang ilang operation dahil kinako gasto sa US na yan. Unsa ka dako gasto? Limang ka, gigamit lang ilang 2.4 billion aircraft. O ang bomba may gala 20 million kada usa adto. $20 million ha? Inana ka dako gasto. Unya kadto nga operation di ay, dili to operation makagalaan nga mauro to na involved to mga Bito bombers day. Sus daghana day 125 aircrafts ang involved din ni adto ni store. Kay ilang man giplano gito mayo, ngilngiga mo plano sa believe ko's planning sa ilang Air Force America day ken. Kay paglupad sa Missouri ang ilang stealth bomber doon ay nilupad pa dong sa west, doon ay nilupad pa dong sa east. So murag ma-confuse ang tao ba? Gawas nga dili makita sa radar. Kung in kaso makita, malipat ka kabit to man sa west da, padong sa Guam. Makaingon ka nga, layo raman dili may Middle East by target, kaya to man padong sa Guam. So paglupad niya mga higala, paglupad sa mga stealth bombers, kuan ang yan paglupad, dunay padong sa Guam, dunay padong sa Middle East. So di isa makita, but kung makita manggaling, malipat ka, makaingon ka nga, to aman dito padong man dito sa west. Isus wala ka bantay nga di aman day padong sa east. So decoy day ito, gibutangan nag-decoy day. Paluparan nag-plane nga decoy. Kuyawas plan nila ko kay ingon military ang ilang planos military no kuyawa ilang Air Force dito. Kuyaw kay planning. So pagkaman refueling nya lupad dito sa west ang stealth bombers pila guto kabuk ang Bito nga nilupad dito padong sa Guam mga duha day tulo. Nya lain pud nandri ang tulo pod nga naglupad diri padong na sa east. Pagdayon sud na dito sa Iran, sa airspace sa Iran, kuyaw man ang musud kag airspace kontra. Kay base no niya tirahan po kag mga fighter jets ito or baka dunay missiles nga itira, maigo niya nang mong bomber to sa taas. Kay kini mo inani nga bomber, ngilngig kay ni pero di ni maka-tumbling-tumbling. Kay bugat man ang bomba. Ang maka-tumbling-tumbling ana kana mga Air Force kanang mga mga fighter jets. Mao na mo tumbling-tumbling kita kag
Ngilngigar ba Nestor? Labi pang Israel, kita ka sa Israel, kanang ilang mga tuo kang manglupad ng ilang mga fighter jets. Sus, mga babae na may nagdada-day. No? Kuyawa ko naon, oy. Mga babae na ilang mga Air Force dito. Nagi mga laki, tanaw mo, sus, makaingon kag tambling-tambling mo mga babae naman na yung mga Air Force. Nya kini stealth bomber, balikan na to. Pagsud na sa airspace sa Iran, di man ni basta-basta mahigala nga kwan. Gieskorta na dayon ni sa ilang mga US nga mga fighter jets. Kasi bako og dunay fighter jets sa Iran, naa sila ika-fight. Doon na day mo sugat dayon. Gira dito, fighter jets versus fighter jets ang magubat dito sa taas. Aron nga pagdipinsa nila sa B-2 bomber. Kasi bako maigo ning B-2 bomber missile day. Simba ko og maigo ning fighter jet dito, mabuto na dito. So dili maka carry out sa ilang mission. Sumutong gilinaw daan ang airspace. Paglupad mahigala sa kuanwa, makabantay gud ang ilang Air Force dito sa Iran day. Wa kabantay na sud ang ilang airspace. Pag abot dito sa Fordo, ang Fordo gyud gitira. Ang tulo ka mga stealth bomber, tagduha ka bomba ang da, gibombahan mahigala ang Fordo nga kini ang ilang nuclear facility apil ting gubaa. Unya kadtong tuang sa Nathan o sa Isfahan, ang submarine day po dindakin mo ini tira. So ang kadtong stealth bomber ang tumong adto katurang Fordo kay mao pinaka laom. Ang diri ang mahigala sa Natanz og Isfahan nga ilang mga nuclear facility, ang nitira ang kuan kini ang submarine. Kuyawa upat ka submarines dahil nga gikan diri sa may kuan Arabian Sea. Ngilngigan na submarine, no? Di makita to sa ilawom sa dagat ba ni Sor? Pagtunga pa anak, Jesus, tumahok may dada ang mga missiles. Mo'y gitira dito, tumahok. Kanang tumahok missiles. Abungkag, ang Natanz o Isfahan. Perting pagkagubaa. Lewa na inutil ng Iran. Wa naman ilang kuan, ilang nuclear facility. Pagka inutil na, ingon na Trump nga pag ceasefire mo. Iagi tala ni katawa mahigala pero talinaw na. Back to normal, wa na may capacity sad. Una-una sa Iran, sa may apil namang US. Unya unsa pa may kuno wa na mataan Napustan man or at least dili kay uwaw sa kay primerong giingon Trump nga surrender without condition. Medyo uwaw masadto inadto. Para dili kayo pod ko niya. Sige. Ceasefire mo pagsabot mong duha niya Israel o Iran. Karon nagsabot na kay primero nang ingon pa man. Naginot pa man. Inyo man gud Trump go within 6 hours kamo Iran mohunong na mo kamo pod Israel within 12 hours. Unya within 24 hours humana ang 12-day war. Naginot pa day kay wa pa man di pa man karon dayon. Ana ka makaingon grabiha sa operation sa Amerika may gala. Naghatag to og strong signal sa Russia og sa China ayay kuyaw ni atong kontra. Wa man sila nang capability dakin. Mo na kung ingon kanang mingon to man apil si Trump wa na maggubot na ni. Awa na linaw na. Sa may gubot wa na may capacity. Back to normal na. Gawas umuapil tong Russia o China. Nya unsa pag-apil Russia nga naman po sila problema sa Ukraine. Nya kining China di mapod lagi inamay magparinti may anang Iran di man may parinti tanawang mga mata palandaan lahimig mata na nila oy. Ang mo China napamumpi problema sa Taiwan. Di lang sa amin mo apil. Da mao kana nga. So okay, linaw na mga sukit di paminaw ning kalakiha. Diya ka kaingon sa military capability ba sa US pakangiliga. Kining Israel ngilngig ba sa military capability may ilang Air Force, best Air Force sa sila pero pag-abot sa equipment kuyaw. Nya planning kuyaw ang Amerika. Ang kita ni Store Pilipinas, saon taman ni Store? Ayaw kung ina og mingon tanga sige lang kay do naman ta sa Visayas landaan. Kuyaw man ta do naman tay tulo ka air bases din ngilngig. Naa sa Sikihor, di Asnaga, apil pong kapis. Musukol tagira, makaingo kita, sige lang, kaya naman saan may mga ghost bomber. Kanang inyong gingan na nag-B-2
Bito Stealth Ghost Bomber. Ang amo naman sa ni Ghost Bomber, ha? Mulupad gikan sa Sikihor, mo refuel sa Naga. Buahan, delikadog mahot na gasolina og mulupad gikan sa Sikihor, magdalag yung naghandaghang lana. Ana nga, balikon ko kitang Pilipinas. Di lang kita magkuhan, oy. Di kita mangita kagubot sa gamay. Onya, labi na ito problema sa West Philippine Sea. Kung naay diplomasya, mukuhan yun ta. Mangita tag pamaagis diplomasya kay tinuuray lang kanang Amerika. Ang ilang pagbomba dito mahigala sa Iran, pagtabang sa Israel, di gyud to ingon nga tabang gyud niya tungod sa gira sa Israel. Ilang interestos Amerika. Naa sila ilang kaugalingong interest. Kung sabay ilang interest, di sa gustong napailaing nasod niya na ay nuclear. Kining 5 members sa UN Security Council, sila ray duna, gusto sa nga kami ray na kamuwa na mo. Kalisod kay daghan natang haod. Daghan namang haod. So kining 5 lang, ilimit lang sa 5. Ang uban nagtago-tago ro naghimo. Di na sa musugot, ilan ang interest. Mabitaw na nga kanang Iran, doon na gipirmahan nga kasabutan, dili ang Israel. Ang 5 members sa UN Security Council, nagsabot na sila. Nana mahigalay katong GCPOA, katotoang Joint Comprehensive Plan of Action. Nagsabot na sila nga kanang inyong nuclear, ha? Naibaw na mo sa monitoring, naghimo mo diha. Kutob ra diha. Mo ning Iran, 3% naman ning amo. 3% ra pang civilian ra ni purposes. Natingala sang uhing kalit magka 20% ang ilang uranium enrichment. Ni kalit og 40%, abot 60%, uy, na bomba naman yung gihimo. Straight to the point. Mao kana nga kanang pagtira sa US, ilan ang interest. Ni una lang ang Israel, kay ang Israel mas dunay urgent interest nganuman kanang maong ballistic missiles nga ilang gihimo o kanang nuclear weapons nga ilang gihimo. Ang target ng Israel man. Mao may ilang main target gyud na. Mo nang ni una ang Israel, pero inyon ta mahigala nga nitabang ng Amerika nga kuan gyud. Nitabang sa sgira, ilan ang interest, benefited ang Israel. Una, atong hunaon pagmayo. Kita sa Pilipinas, gawas kong interest sa Amerika na namuhimo sa ana. Nga kita mo, tabang-tabang lang takunuhay. Sumagod ka mga World War I, World War II, inana. Ilang gira sa Amerika mo, tabang-tabang ta. Di ba, puta-tabang nga unsang nistor. Igom lang tamang ka. Padahalan tag usa ka batalyon, usa ka platon, baka dito. Pwede iasay na lang puta kita tiglutos munggos. Pero inyon tamay atong gira mo tabang sila lahi ng istoryahan. Straight to the point. Ako sang tagag-pagtagad gamay ni be. Ako sang kay isgutan ta ni mga higala. Kay ni amaning malingaw ron po taghisgot sa ubang mga issues o ubang pa mga gipadangat nila sa sibianan nga mga importante mga higala. Pero ni naman po ni nagsinukli ay na mga sinultian. So ato ning hisgutan sad mga sukit paminaw. Gahapon dito nibisita si Pambari 4 sa opisina ni Vice Governor John Davide. So kini mo ni wala sila video dai nga nakaistorya sila. Na ba? Sige kuno ato kuno i-play kuno gamay. Before tama to sa sinukli ay ni kwan. Kani. Sige kuno. Let's go. May punta kayo. It's a pleasure to meet you here in your office. Yeah. Thank you kayo. Hello, may buntag ninyong tanan. Hello, nice to meet you. Hello. Sir, nice to meet you. Hello, board. Hello. So, visit si Pambari 4. It's okay, walay problema. But you have such a nice view here. Yeah. Over here, go. Yeah. Congratulations, man. Thank you, Kayo, Vice Gov. You know, it was hard fought, but I hope at the end it's worth it. So how are you? Good, very good, very good. We had our last session last Monday. Thank you, ha. I don't know, it's going to be from here post in case Vice Governor Glenn will be taking over. Thank you, Kayo, for your endorsement. I saw it. Yeah, my team forwarded a video. Kinala sa yun really. Yung mga, your office, the legislative. Yeah.
Yes. For Cebu. Panghipos as Davide. Forward. Sige na panghipos Because day. No? there has to be good collaboration, no, between the legislative and the executive. I hope to be able to accomplish that kind of relationship you had. So maybe you give me tips. Because you're also kind of governor man. Di ba, Vice? I'd be happy to. But I'm sure you have your own group of advisors now who are really sincere. Yeah, but lahi man yun na from someone who's been there. But I'm happy. I'm happy na yung priority of healthcare. Yes. Which was yours. Well, So I'm taking over from your work. So that's why I need your input on that. And the people around you, maybe you can recommend to me, because your healthcare project was awesome. Unfortunately, what I did when I assumed office in 2000, with PM Go, I called a meeting. We call it a stakeholder summit ba? yeah, one summit, Find yeah. out Yeah. what sabi gusto nila. I asked the audience, kung stakeholders, what do you want me to do? So, okay lang ko nga. What came out was healthcare yun. Yeah. So, we made it our number one program. Sakto na yung gibuhat, gap analysis. Yeah, di ba? Si Ingwa. So that's what you found out na ang healthcare We good. asked them to kung ano sa Manila. Then, of course, it was food security, Yeah. food shelter. So ang healthcare noon, I'm quite blessed because my daughter is a healthcare, specialized in healthcare. So she studied abroad sa John Hopkins Healthcare Management. Yeah. Oo niya. Nag-Harvard Business School pa na siya. Yeah, so she was employed by Singapore government. Inko na, it's time to come home. Yeah, Harvard Kennedy School of Government. Yeah, kung mga alumni sila, Mini Osmeña, they were helping, and also Commissioner Rena Guanzon. Yeah, so also Comelec before. So we were both I know, no need. So yes, such a nice voice. So kana mga alumni sisters nako. Si Commissioner Rowena Guanzon and Mini Osmeña. So they want to advise me. I think si Mini, she wants to do education so that she can send mga deserving Cebuanos to study in HKS ba. Yeah, so we need unsa imo mga may advice sa imo mga program sa education? Well, right now, the province has Governor Gwen, program. Karon feeding na to for school children. Because she saw dunay lagi malnutrition na to ba. Very high. So many children nga hindi na gani magbaon Correct. for lunch o ta. Tuwag ay gutumon. Yeah. So recess can all by lunchtime ang Wala na. ko. Iba, but the province, the provincial government sa karon has that feeding program. At least kinis Davide makatabang na day. Mga inputs ba, My advocacy no? was food security, and I've been doing kind of feeding programs sa mga schools. Kaya what usually happen is ang government mag-feeding na sila a certain month, but then di sila ka-liquidate, maundang na sada. So that's a problem there. So that's when NGOs come in. So I used to have a feeding program in Barangay Baring. So this has been my experience na kung usa ka place taas kay malnutrition, tutukan lang yun sa LGU. Before they were like number 2 in Central Visayas, Barangay Baring Carmen, number 2 sila sa pinakataas sa malnutrition. And then gitutukan na mo with my partners in Manila, Rise Against Hunger Philippines. So in a matter of 2 years, they're not in the list na. Oh, so kuan gyud na, but it really takes a lot of sacrifice also sa mga parents. But it's not enough na to just give them food bitaw, like give them rice and okay, kamo na bahala diha what you do with it. I think there has to be a process there na tagaan gud sila og kanang proper food ba, kanang every week na agi meal plan, and then budgeting it has to be hanay kay kung dili di gud na siya mo sustain Vice. Since you were friends before, networks and NGOs. Okay, so mao ni mahigala ang pagbisita ni Pam Balikwatrong nga to sa opisina ni Vice Governor Junjun Davide. Og okay kayo no nga kana na ang si Pam isip bag-o mahigala nga governor
nga mangayo ka og inputs no sa mga naa na diha, nakauna na diha sama ni Davide, ay na pangayong guin kayo man di magkaka-expect adto. Di po maayo og ngadto pangayong input si guin kay ang suri-suri sugbo po'y unahon. Ari gyud ka mahigala sa kanang kwan. So kinis Davide okay po ni makahatag ni kwan labi na sa healthcare no kay during the time of Davide okay man to ang mga hospitals no. Okay, og ang uban pang mga programa mga sukid tig paminaw. So mo ni ang nahitabo kagahapon sa pagbisita ni Governor-elect Pambari 4 kay si Davide magod actually nindot tong gibuhian ni Davide atong Lunes day ato pagsesyon nila. Sa iyang speech nga niingon gyud Davide nga kadtong mga incoming members sa board, cooperate mo sa sunod nga Governor-elect Pambari 4. Na-mention ganyan day. Cooperate mo sa sunod nga gobernador kay para mas kayuhan sa katawhang subuanon ning ato. Straight to the point. Kay musabutahi ka gani sa next administration, wa kay gugma sa sugbo ana. So kini the video, kalma kayo. Kuan lang, kini ni ang sports lang. Parehas Davide o si Guy Napilde na tumilabayang eleksyon. Si Guy Napilde mahigalas pagka-gobernador, si Davide wa na mo para-elect, idagan pagka-congressman Pilde silang duha. Pareha Pildero, pero kita ni mong mga aura ba? Si Davide, okay naman. Gaan na kay personality, nang hipos na din ha mga higala, okay na kayo. Si Guy wa pa manghipos ang tudon. Unsa pa kay nahuna-hunaan aning guwi no? Mo na nga di kita mapakalimot sa tong countdown iniga June 30 mag-countdown na sa tas oras sa Sayon Store. Kay alas 12 pa man sa udto mo check out. Unsa pa kay ang buhaton sa buntag no? Astilan mga sukid tig paminaw. Now, human sa pagbisita niya kang Vice Governor Hilario Davide. Dako-dako ni ang opisina mo puli na sa Glen Soco. Wa tagai og kalisod ni Davide sa Glenday. Hipos na siya. Aron nga makapuli pod si Glen. Pero dito sa Governor's Office porbida ni June 30 ani magbarong-barong lang sa pamilya dito og opisina day. Kay wa pa man mohawa sa Gwen gyud. Unya na sa mohawa alas 12 sa udto gyud. Basta mo pa'y paghakot ha, ini alas 12 sa udto. I-remind na lang daan sa buntag pa nga mo check out nakakaroon taon-taon, ma'am. Pareha ba sa mo check-in kag hotel, unya i-remind na kadaan mahigala sa kinini ang front desk. Tawagan na kandaan dito sa lipono nga kuan dili po kayo klaro nga papahawaon na kaday kin inyon lang ka nga ma'am o sir basin na ay mga ipadalang mga bag ba kanang ready ra mi mo assist. Tanawa mga kaigalaan ang mga statements kagahapon kay niabot di ay sa kinini ang atensyon ni Pambari 4. Kaya mo na nabilin niya mga oras limdak governor na siya. Daghan maghapon mahigalag. Karon pa rin ko kakitag official mahigalas gobyerno nga inani kakiat. Kiat sa iyang pagdumalas Kapitolyo. Bisan og gamay na lang oras mahigalan habilin na grabe gyud. Di pambuhat. May gini kay nabantayan ato mga sugbuanon. Ang katong 1.2 billion nabantayan. Unya doon na pa mahigala iyang trust fund. Nya kini karon na di ay atong basahon ning gisulti ni Pambari 4 may gala kini ang statement. Ato sang basahon kini tubag pusguin ba yan akong isgutan unya dayon atong hulbaron sa Binisaya kung kutobs tong mahimo. Matod pa din si Pambari 4 miingon ini iyang gisulti. So the people may know aron ang katawhan makahibaw. It has come to our attention that the outgoing governor has requested the national offices of COA, COMELEC, DAR, and DILG to vacate the respective offices in the legislative building, aiming to convert the space into her personal office under the office of the Vice Governor. Straight to the point. Sa Binisaya pa na dungog na mo nga ang
nadungog na naabot sa among atensyon nga kining mohawaay ng gobernador nag-request sa national offices nihangyo ni request sa national nga ahensya sa CUA, COMELEC, DAR o DILG upat din ikabong naa diha day CUA, COMELEC, DAR o DILG upat day na nga mo bakwit sa ilang mga opisina nga nahimutang sa legislative building aron kuno kini magamit isip iyang personal nga opisina ubos sa vice gobernador. Straight to the point. Mo ni ang sulti ni Pam 4. Gikot ganit ni mahigalada sa gikot panistanan newspaper asang Cebu Daily News. Kita po sa DWHP na po tayo kagaling nakuha ni. Straight to the point. Bida bitaw ako makalingo-lingo ako ining Gwen Garcia mahigala. Karon pa ko kasugat na ning klasiha gyud. Nga managinot pa gyud sa mga adlaw ba. Wa pa gyud maghipos. Astilan mga kaigalaan. Hay. Diba sorry to ribasa din kang pambalik 4 statement ha. Onya kinini ang sadili pa nginabuhi sa tagdugang ni stock. Kani nga portion na ito kinato may gala sa Super Fiber. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa itong tinai o kulon. Kini aron malikayan nga magpundo ng mga hugaw o bay makaingon ang mga kulon polyps o na motubo sod sa itong tinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaha kining labing seryoso masakit o colon cancer. Ang Super Fiber mo flush out sa natigong nga hugaw sa itong kulon. Labing maayong imnon kini sa buntag o baka sa gabi. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang humans pag-inom sa Super Fiber, mapagawas ang tanang hugaw sa itong tinai. Makahatay din kini kahupay sa kulon, tiyan o sa lawas. Ang Super Fiber mao ang number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang pagis pag-inom, magkuha lang kag usa ka sachet sa Super Fiber, imo isagol sa kabasong tubig, imong kutawan og mayo, imong i-shake og mayo og unya imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Now, balik ta mahigala ining statement ni Pam 4. Nakuha niya ning statement mahigala des Kapitolyo. Di man ni basta-basta nga nakuha day. Doon naman kay basis pamilaan eh. Pero gitubag ni Gwen ang usa gitubag ang usa nga puntuwa ato ning i-dissect ha. Pero dili pa ako sa ring tiwasog basa ning kang Pam. Kay kini taas-taas man eh. Kini ang statement nga ni atong gikot po sa CDN. Gikot sa The Freeman og Sunstar. Nya naputi ato sa DWHP, ako lang nang gikuan gyud nga pag-emphasize nga tanan-tanan kakuha ining maong report, no? Kini ni ang ako sa tiwason ning kang Pam. Ikuan ko no tong iyang kaning iyang statement gyud nga tibuok ni statement ni Pam 4 day. Pwede bang makuha nimo names? Kini ni ang tibuok statement gyud niya. Kini ni ang imong gihatag nako indaykin ba? Ipakuan ko no ni names ko no. Kini mo ni. Okay ni. Ato na sa DWHP ni. Sige, akong tiwasog basa sa ikuan ko no dong, pwede ba ning mapaduol gamay dong? Kana bahala na lang og dili makita niya kung naong unahan lang sa nang ilang mga nao. So the people may know. Mao ni ang iyang gisulti mga sukit aron ang katawhan mahibaw. Ako namang nabasa ang kini ni ang kuan kining first paragraph, no? Arita sa ikaduhang paragraph. Ikaduhang paragraph. Okay dala. As the incoming governor, ingon nga bag-ong mosulod nga gobernador, sa Binisaya pa, I want to clarify that the decision regarding the allocation and use of government offices within the Capitol complex is a matter under my jurisdiction and authority. Sa Binisaya pa mga kahigalaan nga, ingon nga bag-ong mosulod nga gobernador, gusto na kong ipasabot nga ang pagbuot kung kinsa ang maggamit o unsaon paggamit sa mga opisina sud sa Capitol Complex ana-ana sa akong jurisdiction o otoridad. Correct, no? Tiyoson to, ingon siya, legally, it is my call to determine how these office spaces are managed and allocated and not the outgoing governor. Matod pa niya mahigala sa Binisaya pa sa balaod, ako ang may katungod sa pagdesisyon sa pagdumala sa mga espasyo sa opisina, dili na kini katungdanan sa muhawa ng gobernador. Straight to the point. Wala kay labot, Gwen. Balis, Gwen. Ay, pero tipo man yun niyang pagkuhan ng taon. Ay, Kung na, imong trabaho on, manghipos ka na lang unta, God. O naman lang na ba?
Lisod kayo og mo check out na ba ka sa June 30, 12 o'clock. Niya, dayon atong tiwason. Matod pa dinhi. Our national agencies have been serving our constituents diligently and their continued presence in the capital is vital. Sa Binisaya pa, ang atong mga national nga ahensya nag-alagad sa tinarong sa katawhan o importante ang ilang padayon nga presensya dinha sa Kapitolyo. Importante ka na. We are committed to ensuring that their operations are not disrupted nor inconvenienced, especially since they are renting space within the building. Sa Binisaya pa mga kahigalaan nga kita committed sa pagkuha na committed kita komitido sa pagsiguro nga wa sila'y mga nga okay sila no sa ilang operasyon, labi na nga nag-abang ra sila sa ilang opisina dinha sa maong building. Anindot ni kay kini magod makapadayon makakwarta pong probinsya ni day. Angayan masad kini hinuon nga ni mga abang sila, okay ni. Ang limang kani, kuha, pila may abang sa kuha, pila abang sa Kumilik, pila abang sa DAR, pila abang sa DILG. So nagdawat ang Kapitolyo kada buwan, mao okay ni siya. Padayunon tani kay gawas nagserbisyo, nag-abang pa gyud. Anong papahawaon man ni Gwen? Unsa man ning kalakiha? Ayaw papahawa ana. Ayaw nang undanga kay na may abang, nindot na. Kadto hinuong wiwi og pupo, imong tong imong naginuton og negosyo. Kala ni agi katawa mahigala, no? Matod pa ni Pam sa sunod niya paragraph. I assure everyone that we will handle this matter with utmost transparency and respect for all parties involved. Sabi na siya pa, gisiguro na ko sa tanan nga among atimanon kini nga isyu uban ang hingpit nga transparensiya o pagtahod sa tanang apektadong partido. Our priority remains the effective service to our people and I will make decisions that supported this goal. Ang atong prioridad nagpabilin nga epektibo nga pagserbisyo sa katawhan o ang akong mga desisyon magsuporta ni ining maong katuyuan. Thank you for your understanding and support. Daghang salamat sa inyong pagsabot o suporta. Straight to the point. Ano yung tibuok pamahayag ni Pam? Pero balikan na to tong first paragraph daw. Dito man nagkabangi yun. Yan itubag po si Gwen Rabaan balikan tong first paragraph ka. Katong CDN ko na doon may itong ko na doon. Emphasize talang to napita Asa man to napita Atong tagag-pagtagad. Kana. Okay. So, ato ning hagpaton duhan ni ka, Kwanre. Duhan ni ka mga issues, mga higala, o niya, ang sumpay, gitubag ni Gwen, in fairness niya. Ang usawa ni, balik ko na ko, it has come to our attention that the outgoing governor has requested the national offices of CUA, Kumilik, DAR, and DILG to vacate the respective offices in the legislative building, aiming to convert the space into her personal office under the office of the vice governor. So ato nang bahinog duha, akong bukon ka nagduha. Ang usa na gitubag ni Gwen, nya ato pong hagpaton iyang pagkatubag. Ang usa kanang permiro, wanan niya tubaga day. Wala tubagang Gwen, no? Nga kini di ay mahigala, gipapahawa ni Gwen kining CUA, Kumilik, DAR, and DILG. Pero tanawa tong usa ka post mo na itubag si Gwen day nga kuno iya ra kuno ipa-relocate lang kay i-renovate ko na kuan ko na be. Sikat man kaning pulong renovate ron. Ngano magbuot-buot magka-renovate daw wa na lagi ka diha. Gitubag niya kining duha, iyan gitawag sa duha ka punto ha. Ang una iyang gipapahawa ning CUA, Kumilik, DAR, DILG. Ikaduha ay iyang himuon nga personal office under sa opisina ni Vice Governor Glenn Soco. Posible ni after 1 year, himuon siyang consultant ni Glenn day. Yan sa mag-opisina din ha. Okay. Kaya pwede ba sa himuon consultant mahigala after 1 year? Unsa kay may tabo nog samok siguro gina di ha. Og
tinuod kang dunay gugma sa mga Subuanon, imo ginang hatagag higayon ba? Si Pam Baricotro nga mo mulupad sa iya. Unsaon niya pag-serve ang sugbo. Di ka masig samok-samok manistor. No? Sige. Nato sa statement na yaman tong iyang ipalay ko kog print atong usa. Ingon bitaw siya nga kanang kini kuno iya kuno ipa-renovate. Mo man kuno tuyo ba nga kanang kwan? Kana ang gipapahawa ni kay para ma-renovate kuno nang maong mga opisina. Pare-pareha magtubag atong ang Glensuko nga kanang 1.2 billion ipalabang yun na kay ang kabahin anang 1.2 billion ipa-renovate sa opisina ni board member kwan sino? Kisi-kisi taon board member sino wag ko kay bao in taon anang ilang katarungan. Ikaw Governor Gwen ba og Glensuko medyo pare-pareho na inyong katarungan dai. Ato lang yung klarohon ha. Kay katubag Glensuko ba nga nganong ipasar ang 1.2 billion ingon sa Glensuko kay aron ma-renovate na kuno ng opisina diha. Labi na ang kang opisina ni Kuan kana na ang gialokita nila opisina si sino ba day? Mao board member karon sa Mandawi. Renovate mo to iyang Kuan katarungan. Pero mo na akong ingon Glensuko, ikaw Glen na pa maka-chance dako pagkagigayon. Kini ni ang pagpakita og sinsirong serbisyo sa mga Subuanon dako pagkagwan tigaan kahigayon sa mga Subuanon. Bisa ako mingon man gyud ko nga kini si Glensuko pa luparon tanig iya. Kanang wa nas guwende ba? Kay posible mo kun samtang napas guwende dai murag dili pa kay makalupad si Glensuko. Og unsay kaayuhan Glen para sa mga Subuanon suportare kana. Mo ni sulti ni Davide. Gipanawagan mo mga bag-ong membro sa board nga suportaran gyud ang bag-ong gobernador. Straight to the point. Labi na karon og ang tuyo mahigala kana gyung mga hospitals. Sus, doon na ba hospital dito sa Kwan? Doon ay akong ipresentar onyang video onya na lang. Dito sa Tuburan gibisita ni Kwan ba? Atong amigo si Uka. Gipasahan man ko ni Oscar. Gipasahan ko sa imong video ka. Ilang gibisita ditong hospital sa Kwan day? Askang Luoya. Sa hospital sa probinsya. Nya kana karong luoy hospital nya mo'y gustong pam nga ayuhon. Nya mo babags Glen. Discuss sa 2028. Straight to the point. Prangka-prangka pag-istorya. Kining bisag kinsa nga membro sa board mubabag anang nindot nga planong pam labi na sa hospital. Ang mubabag mga higala bida magkamuritsing gyud sa 2028. Straight to the point. Mo na akong ipapili mo na mo. Asa man ninyo inyong loyalty sa katawhang Subuanon o ni Gwen. Mo na. Pero tagaan mo chance o niya kay kining karon basi pa mag nagduduha pa mo ba kay napa man ang presence na nadiha god. Gusto pa mangupot pa yung taon nga wa naman ta siya. Kaagi talang nagkatawa ha. Pero ito bag si Gwen ani day asa man tong Kwan. Tanawa ra ko tong nakabasa ko tong Kwan nga nitubag sa dili lang katong punto nga kini ni ang tubag niya. Kay iya ko nung ipa-renovate sad ni day. Ang nagpatabang ba to si ang legislative nga papahawaon ning maong mga ahensya sa gobyerno kay aron ko nung i-renovate. Nganong ka namang i-renovate man inyong unahon oy. Kamantay ka day nganong unaha ko nung mga hospital sabi doon na i-renovate noon dito sa hospital. Kung moingon noon nga i-renovate ang hospital kana okay ko ana. Labi pag moingon nga para sa mga unahon ginon katawhan gyud. Dili unahon kining mga sa Kwan, mga officials. Ingon bitaw si sino bitaw board member sino man daw ako pwede ra gani kong wa ko opisina sa diha. Pwede man ko temporary opisina sa akong law office. Pwede man. Mandawi ra man pud siya. Nya mga constituents Mandawi mo adto ra man. Gihimong katarungan nila karon mao sa katarungan ni Gwen nga yung sa nga gipapahawaon kay aron ko no nga i-renovate. Unya na ipalahin na lang ng renovate. Kanindot na niya mga opisina din ha. Okay. Kimbisa kini si Pam, inigpuli ni Pam sa opisina ang Gwen. Kanang opisina ang Gwen nindot na ng opisina ha. Medyo arte gunas Gwen. Social gud kay na. So inigpuli ni Pam di sa opisina ang Gwen. Pwede mag-opisina na sa dayon ay. Ipaulahin na ng renovate. Og mahimo gani kanang opisina ang Gwen nindot naman ang iyong opisina.
Di na kay daghan pang i-renovate na unless atong taga-agi gayon po noon spam unsa iyang gusto, pero pwede naman lang kanang mga lamisa na lang siguro pang tuyok niya, di ba? Ituyok lang mga lamisa kay basig di mayong pungsoy ana. Bitaw tinood lang, kung ikaw may magkapulis sa opisina ang Gwen, with your respect ni Pamba, tagaan to sige gayon nga unsa iyang gusto pod. No? Okay ra na, pero tinuray lang nindot naman ang opisina. Pwede raw ka nang ituyok lang gamay itong lamisa dito sa pikas. Ang aparador dito ituyok gamay kay murag bati sa pungsoy. Pero nakabintaha kay nitubag na siya ron nga nako na sa opisina. Ay, ayaw na dili na tinuod na nasa legislative building ka-cheap ana ay. Social lagi sa kayo cheap kay nang inyong kuanda ka-cheap ana matupan ng Gwen. To asa dito sa Oak Ridge nan sa opisina ko no sa ilang company. Sige kay ato disgutan ron mga sukit paminaw ha. May na Gwen adto lang ka dito sa opisina ha. Para na pud kay kon ba ha? Straight to the point. Now, ni ani mahigalang tubag ni Governor Gwen sa statement ni Pambari 4. Kini nga portion mahigalatod kanato sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kapi-kapi sa tagamay mahigala para di mo ma-stress diha. Nagda man akong pangapi diri si Idol Mikey o si Idol Boyki. Apila pog agda dito si Governor Gwen Garcia. Chill lang gamay kas Davide wa naman okay lang kas Davide. Parehas nga nga pilde pero lahi ang aura ng Davide no kanang gidawat lang bitong kuan ba? Wala. Kanta-kantahan lang may ganang Davide og I have the last waltz with you. Malipayon na siya. Okay na siya kay kanta-kantahan mo lang chill man lang. Ikaw pod Gwen, kuan lang sad. Pamili lang po kanta diha. Ay lang po tong kanta nga kuan. Sad movie. Kay wa gihapon og mukanta kanya sad movies pa imong kantahon maka gool gihapon na. Kinsa lang na kontingog mga higala kay more or less sa gyud kaayo ha. Ato lang ni agi katawa mga sukintig paminaw kay wa pa Davide to anang hipos na siya kay para pod mahatagag kahigayunan sa Glen Suko makabalhin. Pero si Gwen wa pa gyud manghipos. Now, ang tubag ni Gwen aning unang pamahayag ni Pambari 4 nga papahuwaon ning mga opisinaha, kuwa, kumilik, dar og DILG nga i-renovate lagi ko no. Nya sunod niyan tubag asa man tong statement dong. Be kuan ko no. Ipakita diya sa ato lang gamiton tong sa Cebu de Liños. Kani. Now namatay ato pero ato lang sang gamiton ni. Unsa ni be? Ipaklaro ko no, be kana sagdi lang di makita ko naong. Una lang sa Gwen, be. Anyara mo ni. Wow, anha gyud ko mag-office? Question mark na. Di in town ko ingon anak ka cheap, oy. Dili gyud sa anak ka cheap ko no, ha? Unya, matod pa niya, she keeps spewing dirt and venom without confirming the facts. Matod pa ni Gwen. Kining siya, refer ni Pamela. Ingon siya nga, nagpagawa siya og hugaw og mga venom la. Ngawa ko no i-confirmar kini. Matod pa niya. If she had done her research, well, she should know that I have my own office in my own company in Oak Ridge. Just now. Sabi ni Saya pamahigala, kung nag-research paunta siya og maayo, mahibaw siya nga na ako'y akong kaugalingong opisina sa akong kumpanya diha sa Oak Ridge. Karon lamang. Mayo. Nindot ni Gov Gwen ha. Positive ni nga na kay opisina to sa kaning Oak Ridge. Adto na lang ka dito. Buhan ang imong mga kuan po, imong mga uutid di masulot po nimo dito. Naaraman gani day na. So adto na ka dito opisina, no? May na lang ka adlaw kay laay bang pulbaya og kuan. Kinini ang unsa man ning kumpanyahan ning iya day?
Sa kumpanyahan ng imong kuan Gwen. Sige lang, basta kay butang lang kag table tunda kong table pod nga papariha sa tables gobernador. Ang imong arrangement din sa imong opisina mao ro gyapon dito para nga igmatan nimo igadto sa opisina. Okay gyapon ka. Gitawag og MJ, mura governor. Isundog lang gihapon, ipakuan lang gihapon ba unsa nang arrangement nimo sa opisina nimo, do na kay gamay kuan diha, na ipantry dito gamay ni adre kapihanan ana ang imong table. Ikuan lang gihapon para inigmatan nimo sa buntag. Inig-adto nimo mga higala sa kuan imong opisina, mura kag gihapon nisod sa opisina sa gobernador sa Kapitolyo. Ato lang ning agi kataw-katawa mahigala. Chief ra kuno day oy, kanang legislative building. Unsa may binisaya at chief? Eksaktong binisaya god. Baratuhon yung sa nga, wow, anha gyud ko mag-office. Di in town ko ing anak ka chief oy. Di in town ko anak ka baratuhon oy. Straight to the point. Mahalon gyud bitaw tinuod Gwen. Ang kana lang ang marilo la kanidaan Rolex man ang marilo. Ang mga branded ba din ang baratuhon oy. Mahalon gyud na siya. So adto ka dito napita, kay social magyo kay ka. Adto ka dito, sa imong opisina dito kanang dili chief, dili baratuhon. Kay kanang imo kanang mahalon man mabitaw na nga ang mga Sugboano nagkahibaw bitaw nga unahon gid mo suri-suri Sugbo social, mga mahalon, ang mga hospital town wa gid town. Na ay renovitunon tong hospital ay daghan. Mao tay unahon na renovate nang sa legislative building. Straight to the point. Nya nga mag-apil-apil pa mga renovate. Oy, nga. Wa naman ka karon kan adlaw unya ugma. Managinot pa gyud ka nang kuana. Adto ka sa Oak Ridge, akong tambag nimo dito pag kuan lang. Kay mura man kagwa pa makadawat gyud, no? Hinayag dawat na unya kumahimo makiistorya kag psychiatrist. Mas maayo, Muna kong advice, unsolicited advice ni. Di man na malikayan yun, di man sa upag-unsang ako. Ganito sa US, mahigala, o muna bitog, medyo apiki ka sa imong panghuna-huna, dahil mo rin kag nakuan, pakita naman kag mga psychiatrist, dirian naman sa doktor ni Ubra. Muna hipi ka na ito sa kuan, Center for Behavioral Sciences, dire sa Vicente Soto. Kana na ang dili ninyo na dautan ni akong tambag, kana bang mawadaan kag usa ka butang, nga napaka sa state of denial ba? O pakita kag psychiatrist, di man ingon nga unsa na. Ang importante lang nga makaistorya ka, matambagan ka, magiyahan ka ba? No? Kay kini ang imo mga lihok, ang mga tao gud lahi nagpananaw nimo Gwen. Agob Gwen. Giluod na ang mga tao sa imong liderato. Straight to the point. Kunya mo kupot pag yung kamura kag tuko, kapituko ka diha sa Kapitolyo. Sumo ka na nga ako kang tambagan, pakikistorya. Kay napaka sa state of denial. Nahinay nga kuan. Ako paminaw dai, ako patambagon la. Ikuan na lang ng imong kuan dito, opisina sa Oak Ridge. Ipadako lang po dito, unya. Butangi lang po og kuan. Table nga pareha po na ng table nimo diha sa Kapitolyo. Buhan ni sud mo makayon ka. Gobernador gyapon ka. Ingo masa natuog ba ko nga sa akong pagmata lahi na gobernador? Ala adto dito, katuog dito tiwas imong opisina dito sa Oak Ridge. Yagi tala ni kataw-katawa mahigala, ti mailhan man gud ba? Nga inay mo kuan ka ba mo simpatiya ka nga so ana. Praman David kalma kayo okay na. Siya lamang giwa makadawat day. Nya iyang giingon gipatapok ang mga mayor nga gilimbungan siya daghan ang natingala. Ang mga mayor dito wala wa gyud matingala. Daghan ang natingala kuno kay ngano man kuno na mailhi mo na sa natingala ba ini? Human gisulti to ni Gov Gwen Garcia nga ni protesta sa Comelec naa sa ikuan. Wagi bisag usang mayor nga mi-issue bag statement sila may nahibaw sa ground yun. Sila may nahibaw sa ground. Wagi mi-issue mayor nga I stand with Governor Gwen tinuod na nga dunay kakulian to nga eleksyon na wagi. Ay mamatay nahibaw to mga mayor day.
Prangka-prangka pag-istorya sila nahibaw unsay aktual na hitabo sa field. Unsay aktual na hitabo dito mahigala sa eleksyon. Labi pag yung pangutan-on na si Mayor Balsinas. Nagbangga ko sa dito ni Mayor ni si Apura. Ang mayingos Balsinas bitaw gwen daot tong eleksyon na. Kwanto siya ang mga sakto ganang imong gov nga ang katutuang automated counting machine wa to magtarong gyud. Sa pagsulting Balsinas ana day, kung dapig ni Gwen, punadaot sa kaugalingon. O Arikas Mandawi, dako man sa Pildes Mandawi. Kinsa may nidagan nga close fight man si Junkie Uwano og si Jonas Cortez. Ug moingon Junkie bitaw Gov Gwen, di gito mautong eleksyon na. Doon na gito limbong ang katong ICM adto di gyud to. Taka lang tong ICM. Inig-ingon ni Junkie ni dapig kunuhay sa nimo pero nasakital Junkie na day. Moingon si sakto day nga di na tinuod na imong pagkamayor sa Mandawi kung maahon. Straight to the point. So, kontradik ba? Mo na kabantay mo, paghuman ni Gwen og sulti, di pareha sa una ba nga, gahi gid sa kayo, papahawaon sa ombudsman ni Conchita Carpio Morales sa una. Ade, gid sa maminaw, panahon ni Pinoy. Pag 2018, maog yapon, di papahawa sa di, put sa maminaw. Karon, di papahawa sa Martires. Suspended, di maminaw. Karon mga tao naman yun. Mao'y nagpapahawa niya. Niya karon ang mga mayor, kasaunang issue statement sa ombudsman, sukol sa ombudsman, oy. Unya mga mayor, nagkuros po itong uban, dili tanan. Ingon po, I stand with Governor Gwen, hasta pa ito mahigalang sa Mananga River nga, iyang ingon mahigalang nga kuno, desiltation to mga higala, ilara ko nung gideselt, bisan og, kware yun to mga sukitig paminaw. Issue po statement ang mga mayor nga, stand with Governor Gwen, Pero kining iyang protestas kumilik wa gyud, nakabati ba mo bisag usa lang ka mayor? Kabati ba mo bisag usa lang ka mayor nga niingon day nga I stand with Governor Gwen, dunay limbong gitong eleksyon na. Wa gyud jamo. Kay dapat pagsulti ato ni Gwen nga nanay mga nana ko sa ebidensya rin, nagkadaghan ako ng ebidensya. Og na ebidensya, ang kantong tuwa sa ubos may sulti, bisa ka nagmayor sa liluan nga, imo man ang mga in-laws na naa. Wag mo sultihan to doon nga, tinuod bitaw dito sa barangay kuan sa liluan, no? Doon na gyud nadaot ang machine dito. Wag gyud Gwen, mo na akong giingon, kuha na lang ka de, oy. Dawatan na lang gud-agod. Unya, ang ako ikatambag, pag opisina to sa Oak Ridge, may na lang masulot po nimong UOTD nimo. Ngayon siya, anak ko mag-opisina, anak ko ka-chip, dili ko chip, mato pa niya. Di bitaw ka-chip, di bitaw ka baratuhon. Klaro man, di ka baratuhon. Ang imong mga panulot, imong mga kuan, mga branded yun na, di ko na balatuhon. Nga mahalon yun na. Mo na nga, unahon yun na kuan ba? Ako sang hanay ko sa ano kapag istorya kay undi era bata, bida. O di pa ta undi eron, pero bida. Kamayong ihapos yung istorya ining Gwen. Uwang pa ning istoryahan kong gibuhian. Straight to the point. Mas mayo man po noon mga higala, malipay sa tanga naa sa opisina dito sa iyang company. Adto na lang ka dito. No? Ay nagkawili das Kapitulyo kay total na bita kailang opisina. Adto na ka dito ng opisina. Mura ba og kanang kuan ba? Kana na ang imo na pong amamon gamay nga ay na daday total adto na ka sa pikas day, adto na ka day ha. Ito na ka dito. Nya, magsildo-sildo po kasi mong kaugalingon. Okay, ikaw lang magbuot, pila imong sildo sa mong kaugalingon. Kaya di man ka baratuhon, mato ba niya, ka-chip. Dili ka baratuhon, ayaw das Kapitulyo, ha? Bantay, kuha na imong istorya, ha? Basig after 1 year, magkonsultan ka din, ha? Ayaw na lang, kaya imong presensya diha, dili man mahinoon makatabang. Dili makalipay sa mga subuanon, prangkahan talang ka. Basig after 1 year day mo, opisina sa dade ba? Ayaw na.
Tagay higayon ka ng bagong administrasyon nga mo lihok og iya. Siya mo ay gisaligan sa mga subuanon karon. Ha? Pare ba ni kon ba? Hinumdum mo ni Pope Benedict? Si Pope Benedict mga kaigalaan, kana na ang inana kagamhanan ang Santo Papa ha, pero iyang gi tan-aw niya nasa mga importante nga mga prioridad sa iyang kinabuhi kay tiguang na pud siya may gala iyang gihatag ngadto kang Pope Francis. Paghatag kang Pope Francis dayken, duha ka Santo Papa naa sa Roma ha. Pero wa na gyud magsamok-samok si Juan Benedict. Wa na bisag gamay. Nipuyo sa dito sa Pinoy-anan sa Rome day ni Pope Benedict. Si Pope Francis gitagaan higayon nga siya may modumala na. Elisod man kayo muanha ka sa opisina ron after 1 year. Malipay ka mga subuanon nimo. Paminaw ko di malipay, asa ganing asawang Glinsoko di malipay. Anak ka opisina ang Glinsoko kay konsultan ka. Ambot og malipay ba mga subanon? Tan-aw ko asa nga asawang Glinsoko di malipay anak. Kay ngano di sa unsa ba? Katawa man kanistor dili sa. Ang ako ba nga kana ang di po makalupad sa Glinsoko ba? Dili sa ingon niya unsa. Ang ako ba nga tagay gayon nga maka una-una po sa iya nga unsaon niya isip bisi gobernador dili ba magsigig dikta ba? Kay may tabo ang nagnaasa sa opisina magdikta sa ni Glenn. So ang asawang Glenn dili maka di mo angay anak nga ay diktahin akong bana sige lang nagkuan diha. Tagay higayon. No, mo na akong bot pasabot ni Sor. Imong hunahuna lahi pod. So kining DILG kining kuha kini ang mga opisina mahigala din ha nga naa nag-abang diha Comelec, DAR anha lang sana diha labi pa nag-abang na kamayo na day natay monthly income. Gusto ba nimo hinuon nga si Pam na maglingkod diha wa na hinuoy mag-abang mura man na kanang apartment pa unta nga naatay madawat kada buwan ba ni store iyang papahawaon di wa na sabutahe gyud niya day. Gusto niya wa na income spam. Kanang kang Pam ako ipakuan nga dili na nato pangortahon kanang mga pobre. Kanang sa South Bus Terminal o North Bus Terminal ilibre na nato ng wiwi o popo. Kana ayan na nagdaginuta. Pero kining kuha Comelec, DAR, DILG naman sa budget indekin. May budget na kwarta. So pabangon na to. Kay nagabang naman daan. Buhan natay kwarta sa probinsya. Gusto man niguyin day nga wa na magabang unsa man tao ning kalakiha oy. Bantayanan ni gyud, bantayanan. Sagor sa butahe gyud ning iya. Sanga na lang kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Atong studio technical partner karon kasamang Nestor Domicilio sa atong transmitter site kasamang Jerome Yap pinabagan ni kasamang Rubel Boyceres to News Department and Ken Galinia and Aida Tampos and Marisa Abadjes kasamang Nimuel Quiñones o kasamang Gerald Albios o si kasamang Remark Pugoy. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas tatak RMN.